1 to 11 na natang tanan. Sige mo balik na tagbarog igsuon atong basahon ni. Ningon diha, mga igsuon, buot ko nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Nasayod kamo nga sa inyong pagkadili magtotoo kaniadto nahisalaag kamo sa nagkadaiyang paagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus o walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo gawas kong minanduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing hiyas apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa og kini alang sa kaayuhan sa tanan. Verse 8, ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan ug sa laing tawo naghatag siya hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maorang espirituha ang naghimo ni ining tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag usa, ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mga pulong, manglingkod tang tanan. Kining atong gibasa karon, gahisgot ni siya mahitungod sa gasa sa kada magtotoo. Dili pwedeng pareho tanan na agyoy nagkalain-lain nga gasa. Unya ang Espiritu naghatag siya og gasa, lahi ang gifts of the Spirit, lahi pod tong fruit of the Spirit. Ang gift sa Holy Spirit lahi sa bunga nga gihatag pud niya ngadto sa tawo. Kini nga gift of the Holy Spirit without fruits, useless ni nga gift. Sa Bisaya mga igsoon, kini nga mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa imuha, kung wala ni bunga wa ni hinungdan. For example, hatagan ka gasa sa kaalam. Unyawa ni mo gamita ang kaalam parang mutudlo sa uban, mudasig sa uban, muligon sa uban, mutudlo, muhatag ni ini sa uban. Kana nga gasa nga naa nimo walay hinungdan. Second, kung ang gasa nimo maoy nahimo nimong garbuso kayo ka, kana nga gasa mudala nimo sa impyerno. Muna nga makita nimo ang Kristohanon, gifted kayo sila. Ba't nahimo silang arogante nga naman, wala nangandoing magmabungahon. So let us see the gifts and the fruits of the Spirit. Kaya ang atong gitun-an sa nagsunod nga mga kagabion ang pagtuon mahitungod sa unsa ang doktrina, ang pagtuon mahitungod sa balaang espiritu. Sige ra man tag mention og balaang espiritu, wa kita kamao. Wa kita nahibalog kinsa siya, wa ta kaila kaayo niya. Unya we memorize those verses and even the scriptures, the chapter nga naghisgot diha, familiar na to asa makita.
kabahin sa balang espiritu. Pero actually, wa gyud na magsunod niya. Ug mo nay dako kaayo nga kapakyasan sa mga kasimbahanan. Ako magakalipay nga ang atong church magkadaghan ang katawhan. Pero kung ang attendance ray magkadaghan ani, ang mga bag-o wala, ang kabag-uhan dili mahitabo sa tawo. Mas maayo pang duha tulo lang basta kay tinuod nga gibag-o sa Ginoo. Kaysa daghan kayo tao niya, wala di tagyod tinuoray nga nagasunod sa Ginoo. So mag-una ta aning gift. Daghan tang pwedeng hisgutan. I don't know ug maabot pataron diha kay na prepared naman jud na siya. But since midweek service man nato ron, daghan kay tag pwedeng hisgutan mahitungod ni ining maong gasa. Kay mauni ang hinungdan nga daghan kaayo sa mga Kristohanon nga nalayo sa Ginoo. Daghan kayo sa mga Kristohanong nahimong garbuso. Mga Kristohanon nga inay magpaubos, magmapasalamaton, magkinabuhi nga nakapamot sa Dios, mag-alagad sa iyang sikatawo, nahimo hinuong garbuso tungod sa gasa nga naa niya nga wala sa uban. Arita sa mga mag-aawit, naamay mukanta mga igsuon nga lami yug kaayo. Mukuyog yun siya mukuyog sa tono sa gitar. Pero naapoy mukanta nga ang gitar padung sa luway unya ang iyang tingog padung sluon in tahon. Because wala siya anak nga gasa. Pero nganong mukanta man siya because naa siya gift, ay naa siya prutas, naay bunga. Unsa may naa niya? Nahigugma siya sa Dios ug bunga man ang paghigugma. Daghang mga gifted nga walay bunga. Gigamit nila ilang talent pero ang ilang kasing-kasing layo kay Ginoo. So nindot kayo. Wow, nindot kayo. Pag nagbulag ang gifts, ang mga gasa ug ang mga bunga sa balang espiritu, disorder na siya. Now remember that ang balaang espiritu dili siya God of disorder. God of order siya. Mo nang magka-problema jud ko aning mga prophecy, mag-expect in tongues or unsa paning mga unya mo himo og disorder sa panimbahon. Problema jud. Wa koy problema ana kay gifts man gyud na no. Gihatag man na sa Ginoo nga naa gyud na siya nga mga gasa. Pero muhatag na siya disorder, kalibog og di masabtan, dili na naiyas Ginoo. Because for so many times nga maka-witness gyud ko anang nay mga managwali kalit nga nay mo speak in tongues unya paundangon ang gawali. Then siya nay maatos sa tubangan ding moingon na siyang ilisi ko nyog puti kay mamatay ko after 3 days mabanhaw ko. Nay mga ingon ana ba grabe na jud kay nay mga. So dapat masabtan nato aron dili mahimong disorder makamaota unsaon paggamit nato ang gift in a way nga malipay ang naghatag niini. Og sa ingon, siya usab maghimong magpabunga nato pinaagi sa gift. Parang mas masabtan nako. Kung tagaan ka na kog liso, unya di nimo itanaw mamunga dili. So tagaan ka ni Lord og gifts, the gift nga ihatag ni Lord sa imuha. Usa, duha, tulo or tanan nga gift na sa imuha. Pero di nimo itanaw madyo kay bunga. Na unya moadto unya tas pagpamunga. Ari una ta sa mga gift nga gihatag. Mabasa usab na siya unya diha sa Ephesians, no? Ang balang espiritu, ang Dios nga Espiritu Santo, naghatag siya og mga gasa, no? So giingon diha sa bersikulo Bersikulo 6, diha ta magsugod. Ingon ang bersikulo 6 sa 1 Corinthians 12:6, ingon diha. May nagalanlaing katakos sa pag-alagad apan usara ang Dios ang naghatag sa katakos sa tagsa-tagsa. Ano daw? Nagkalain-lain nga katakos or gift or abilidad or talent or whatever. No? Usara ka Dios ang naghatag ni ana. Now, pastor, what if ihatag niya sa tanan? Adi na tabadi, mag-iyahay na ta. Ngang nahinginahanglan man kunimong kamaoram po kong gitara. Kamao man po kumukanta. Ako ra usa diri sa tubangan. Og puro welder tanan walay doktor. Or puro doktor tanan walay engineer. Og puro driver tanan walay panday. Naglain-lain ni nga katakos.
Pero ang Dios mao'y naghatag niini unya sumala sa iyang pagbuot kung kinsay ang atagan. Verse 7. Adunay butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa o kini alang sa kaayuhan sa tanan. Alang sa kaayuhan sa tanan. Dunay mga Kristohanon nga hakog. Na sila yung mga gasa pero para ra nila. Bisan ang music team, dili dire. Na yung mga music team magkompetisyon na sila. Ang usa mo tan-aw siya sa chord kay dili pa siya ka-familiar. Pero ang iyang kopyahan sa chord mo talikod, kay di magpasuhid ba? Di patanaw. Garbo na. Nya kay para sa kaayuhan sa tanan man. Tagaan ka karon gasas pag-alagad. Nya imong alagaran, imo rang kaugalingon og imong pamilya. Para na sa kaayuhan sa tanan? Useless nga naghatag si Lord nimo ana nga gasa. Klarohon na to. Sa atong pagpadayon niingon diha. Ang verse 8, ang Espiritu sa Dios or ang Espiritu Santo naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Unsa man ang mensahe sa kaalam? Makasabot siya. Dali kay siyang makasabot. Grabe kayo siyang muhubad unsa palain. Mo elaborate. Law saon pag binisaya ng elaborate pastor. Kanang himay-himayon niya, kamao siyang mapasabot, ana. Samtang sa uban, naghatag siyag mensahes kahibalo. So, na pangutana, unsa maning kaalam og ang kahibalo, asa may mas labaw, ani? Kanunay naglabaw gyud ang kahibalo. Because ang kaalam is just a knowledge and ang wisdom is knowledge nga giput into practice. Duha man eh. Tinuod bitaw na nga naa kay wisdom, og pwede nimo nang itudlo. Pero naapay panahon nga kana nga wisdom, makabalo ka unsaon pagtudlo, pero di ka kamaong mo apply unsaon pagbuhat. Yang imong gitudloan, nakaangkon siya sa maong kaalam nga imong gitudlo, unya siya mo'y nakabalo unsaon pag-apply. So ang nadawat niya kaalam, knowledge and wisdom. Munang always galabaw gyud ning wisdom. Kay unsa yang nakatunan kaya niyang buhaton. Ang uban nga naa nilang munang ayog i-blame. Igo ra man kay istorya, wa kay buhat. Wa man kakabalo. Kaya wa po nimo gi-analyze og ayo nga kini nga gasa maurag gyud ani ang naa sa iya. But you know what? Ang fruit biya mga igsuon pwede nang ihatag ni Lord. Di ba? Kasaligan ka sa usa, tagaan kag daghan. Pero kung usar kay nang naa nimo imong padsong taguan, mao na siya ang problema. Ningon na pod siya sa ubo sa verse 9. Usa lamang ka espiritu ang naghatag, usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo. Samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. So naa kining pagtuo pod, kabantay ka nay mga tawo nga akong pagtuo ing ani ba. Pero dunay mga taong lig-on kay pagtuo, bisag unsaon ko na sila, di na sila matarog. Kay gihatagan sila ana nga maong gasa. Then ang lain, ang uban pod gitagaan niya gahom aron pag-ayog masakiton. Pag-ayog masakiton. Ilang prehan ang mga masakiton, maayo. Kabalo kag unsay problema ani sa mga Kristohanong dili tubo. Ukoy labot og mga pastor na sila or unsay ilang posisyon. Pag ang Kristohanong dili tubo, naa siya aning gasang makaayog siyang masakiton, iyang huna-hunaon nga siya ray giubanan sa Dios. Kani nga pastor wa gyud Ginoon kay di man kaayog sakit. Muna sila ang mga nagapangalagad sa Dios nga naay mga gasa nga padong mga impierno. Kusog kay mohukom sa uban kay ug na pa niyo ang Ginoo dapat mao ni. So maghuna-una sila nga mas labaw sila sa uban. Pero sa tinuod lang kinitanan mga gasa, mga wala man ni ang pulong ra mis Ginoo magpabilin. Bisag unsa ka bisag mobanhaw pa kag patay ining abot sa panahon mamatay man ka. Bantayan nato na. Verse 10. Ang Espiritu naghatag sa usa ka tawo og gahom og paghimog mga milagro. Napoy makahimog milagro. So kung dili kahimog milagro ang tawo, ayaw pug inang wa ni Ginoo. Inga na nang panghuna-huna sa uban. Wa gyud ni Ginoo. Nay mga kini mga Kristohanon mga ison daghan Nilain tagpaagi sa una to pagpasidungog ang Ginoo.
Doon na iuban nga ang ilang gipakadak-an ang mga milagro, ang uban pod ilang gipakadak-an ang pagdisipulo, ang uban ilang gipakadak-an kanang pagpadaghan. Unsaon pagpadaghan? Ang uban pod ang ilang gipakadak-an unsaon nga malig-on ingon nga tinuod nga tinun-an. Di ba nakalain paagi? Karon naghukmanay ni sila. Maghukmanay ni sila. No? For example, mayon tong nagod siya gift of deliverance, ibutan na to, Pentecostal born again. Kaya na siya gahom nga mo tudloon, yan ang gwitter mo lagpot. Gift sa Ginoo nga milagro. Karon kay nakit-an niya tong baptist dito naka polo. Kana sila klaro kayong wala espiritu sa Ginoo, ning magsimba gay nga na ra. Balaan, di gyud manglihok. Nya kita daygon ginat sayaw kita kini ang espiritu sa Ginoo, di ba? Mingana mo? Di ba? Wala ka kabalo, mas daghan pa sila nadalang kalag sa imong tiilan, sa tiilan sa Ginoo. Kaysa nimo. Munang og unsay mga gasa nga naa sa usa walay magpagara-gara. Kay wa man koy labot og unsang gahuman ning nias akong atubang nga tawo. Mugawas gani kag unsay gisultis pulong sa Ginoo di gyud tam pwedeng mag-uban. Because I love everybody. And we love everybody. Ibalansihon man nimo. Napoy uban, hukman. Makaayor gani kag sakit, ingnon na din kang kulto. Nga naman, nang hinubra ang kaalam, makaayor kag sakit, ingnon kang kulto. O nya, sila pod nga imong giinang kulto, mayon pod sila, wa man mo'y Ginoo. Kaya nga itong Ginoo, nag-ayaw mga masakiton, kamo, sige naman mong-yaw-yaw. In fact, kinitanan, mga materialistic ba? Ginahanglan mo ta makasabot og ayo nga ang atong tumong ani langit. Kay naay mga tao nga kung sige kag walig milagro, manuol ng mga masakiton nimo wa nangitag langit. Nangitag milagro. Nangitag kaayuhan. Nya bisan pag maayo ka sa imong sakit, bisag wa kay kidney mabuhi ka, bisag wa kay kasing-kasing milagrohan kang mabuhi ka. Mamatay ram gapon ka. Ang pangutana, malangit ba? Munang balansihon gyud nato ni og ayo kay bisan gani sa mga ordinaryo nga gasa mag-iyahay tagpa hinambugay ani. Ordinaryo ra na nga gasa ha? No? Nya napoy uban nga naay gift pero wa pa kay na develop. Wa pa kayo ni na sitaw kana? For example, kamao kong mo drum pero ang akong basic pa ba? O gasa na. Pero kabalo ka, pagka na nga tao nga gifted, ang iya nga gift di na ma-improve kung hambog na siya. Nga naman, sa kinaias taong hambog, di magpatudlo. Tudloan mo, magpangyamid. Ako ra, mag-discover ako. Garbo na, so di na mamunga. Usahay gani, di na gamiton. Kay garbo na. So, padayon sa ta, arong subay gid nato ni nga kini nga mga hiyas o mga gasa nga gikan sa Ginoo no. Unya ingon ang verse 10, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro no. Unya sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsultig mensahe sa Dios. Nay mga magwalali. Di po tanan magwalali. Naapoy gihatagan sa gasa nga magwali. Dayon, ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. O, niya pa, di man kakailag espiritu? Di ka for example, mga igsoon, dili ka kaila nga, kaning nas imong atubangan, habog ni o garbo. Maldita ni, libakira ni, di ka kaila na. Pero tagaan ka ni Lord og discerning spirit, og kana nga gift, ma-develop na siya kung kanunay kang nagtuon sa pulong sa Ginoo. So makaila ka sa tao, pero wala po nimo siya hukme. Gani sa iyang pagpanulti, sa iyang linihukan, mahibaw-an na gini mo di ara. Murag kakita na ko aning salidaha. Pildi na ni. Gift of this kanang discerning. Maka-discern ka. Kabalo mo nganong di ko pasagat invite og magwalali. Kabalo mo?
Because nag-protect ko sa akong katawhan. One time dihay niwalay dire. Unya ningon sa ako palaho mo. Wag ko siya ningon palahubog. Mo inom ko oy. Mo inom ko tuba. Di nadasig po mo. Okay raman di ay ga. Kinera gid si pastor may grabe ga. Ngano man lagi to pastora man to mo inom lagi tuba. So ako ga-protect ko. O tanawa atong giadtoan dito. Mga igsuon, wala na impierno, di tinuod ng impierno. Bisan si Satanas, luwason niya, ini kabos panahon, tanawa ra gina. Munang ginapray na ako. Ang gift ni Lord sa imo, kanang discerning spirit, gamiton ni mo na. Di ka pasagad nga, mayog. Gani, ging na si Timote, ayaw pasagad o patong sa imong kamot. Buot, gipasabot, appoint kag tao. Nga ikaw mo'y wali, ikaw mo'y kuan, dili, pasagad. Giingnan si Timothy, ana. Kaya nga naman, kung ari ka sa humay o katong sagbot nga iring-iring, di man mo may bawag asay humay. Sawa pa na mo nga. Kunyaningon pa dyan dito na ay mga karniro nga sa sulod, mga lubo. So di ko pasagad. Nga naman, ma-discern man yun mo na, ga-protect man ko sa akong katawan. Nga gusto na ako, intact sila sa wisdom sa Ginoo, nagtubo sila des Ginoo, makabarog sila kung sila na lang. Di man ni kaubanay. Hello? So naay kanang gift sa kanang gitawag og discerning spirit. Unsa pa lain? Pag-ila sa mga espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siyag hiya sa pagsultig lahi nga mga pinulungan ug sa laing tawo naghatag siyag hiya sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Now naay conflict mga igsuon kung maghisgot kag speak in tongues. Because naay speak in tongues nga kanang giingon dihag kanang speak in tongues ka or praying in the spirit nga ikaw rin nakasabot. Wag kay kakasabot. Di gani kakasabot. But kung ayaw og pasanginli ang Book of Acts nga maunay gift of tongues. Kay dili na mao. Sa Book of Acts gitagaan sila mga gasa tungod kay wala sila magkat-on og unsay pinulungan sa ubang mga nasod. Mo nang ginas sila ayaw mo panglakaw sa di pa mo kadawat sa gahom sa balang espiritu. Kay manglakaw sila ang adto Korea mangwale nya di man mo kamao musulti kinurian kay wa mo nag-eskwela kiruyan. So mao na nga pagkadawat nila atong mga pinulungan, ang mga tao nga na silang palibot nakasabot sila. Ano sila? Wala ganong gistuloy man sila mga Aramaico, mga pinulungan sa mga Ehiptohanon, mga pinulungan sa mga palibot nga nasod. Karon maunay nahimong conflict kay ang uban nga mga Christian nga mga igsuon atong mga magtutuos Ginoo, muhing man sila mauna ang speak in tongues kanang naay mag-speak in tongues hindi masabtan unya naay muhubad. Dili na siya mao. Mo nay problema kung di gyud nimo masubay. Kami na kanang importante gyud kay na kanang mga pagtuon bitaw nga context, mga survey, na Old Testament survey, na New Testament survey, na ay hermeneutics, na exegesis, na mga ingon ana nga pagtuon aron makabalo ka. Nga dili ka ditso og napadyoy manggamit og mga sayop nga bersikulo. No, mutang man hindi mga magbaboy nga ningon man Leviticus 11 nga hugaw na. Manggamit dayog sayop nga context, nag-ingon sa buhat, may mitunton nga karpet, puno og mga hayop, nindot nga hayop og dili. Unya, Pedro, pag-ihaw og kaon, nga na dayon. Ayaw ipakahugaw ang nahinluan na, di lagi na mao, kaya ang gisgutan diha, hintil. Pagkasunod dayon antog gipadala siya dito ni Cornelio usa ka hintil. Sila ang banay ni Cornelio mao ang nagsimbolo sa dili mga hinlo nga mga hayop. Ayaw to gamita. So dapat nakasabot gyud ka og ayo nga naman tungod kay usahay maglibog ka unsaon nimo pagkinabuhi ang mga gitudlo sa Ginoo kay wa man pud nimo nasabtan. Nakuha na to? Nasabtan? Okay, padayon sa tanaw. So naay nagkalain-lain nga kanang og arita sa literal may mga taong linguistic. Kabalo mo sa mga taong linguistic, daghan sila og nagkalain-laing pinulungan nga nakatunan. Kamao silang magbinisaya, mag-English, mag-Koreano, mag-Chinese, mag-Japanese. Apil na siya. No?
But lahi ang gift of the Spirit nga kato mayon sila mag-speak in tongues. Actually, diha gyud ko na race. Among school, ingana ba? O niya ang mga, basta daghanag yung mga panghitabo. Hangtod nga ang misyonary na ingon yung murag layo na, di na ni mao. Ano man, ang mga gasa na agaw naman sa yawa. Imagine na kinsa man to ha. Basta kay Martes sa gabi prayer meeting. Nagwali na. Magwali na nitindog nga 14 years old pa man siguro siya kay third year high school. Third year high school. Nag-speak in tongues siya. Yan kalit siya ingon. Nidool sa tubangan niya. Iyang ipahunong ang nagwali. Dayon siya na yung nag-speak in tongues. After niingon siya nga, i-dress ko ninyo og white. Suluti ko ninyo white. Kay after mamatay ko o niya after 3 days mabanhaw siya. Kabalo mo unsay na ending tungod kay iyang ginikanan di magtotoo gidala siya tambalan. Mo toy na ending ato. No? Nay amo ang professor ganahan kay kuana niya magkuyog-kuyog ngano man inig na ay mademon possess siya gid ay at sulong dayon na. No deliverance. Pati baboy. Mga baboy na nagsakit-sakit adtuon ni mga tangkaw sa ngalan ni Jesus. Ingon ana. Na-realize din ako, okay. Manay si Paul ganahan. Si Paul in love kay siya, ganahan siya nga ang kada usa nag-exercise sa mga gasa para sa kayuhan sa tanan. But ingon siya gusto nako ang tanan mahimong manultis pulong sa Dios. Munay gipili ni Paul nga maangkon unta sa tanan. Kay ang tanan mga gasa mawala mangud ni. And sometimes the gift of the Spirit will drag you to hell. Always na ko nang gisulti ngano lagi. Kay mugarbo lagi. Ug na siya nga gift niya wala sa uban mugarbo. Moingon ay grabe pagpamuhat sa Ginoo. Ano wala day namuhat di sa moa. Murag wala gyud. Murag wala gyud. Ngana dayon. And then next, unsa pailain? Sa usa ka tawo naghata si verse 11, apan maurang espiritu ang naghimo niining tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyahang pagbuot. Kasi nagbuot sa mga hiyas nga naa nato. Nang dili ka mo submit ni Lord mo nang maglagot ka. Masina ka sa uban. Nganong ako Lord yabag siya lami kay tingog. Hello? Yabag lagi Lord ko. Nya siya lami kay tingog. Sige nak, sulay ko nagwali nak. Hindi lagi ko kamao niya siya maayo kayo. Lagi. Manalain man tagasa. Kuha na to? Lord, nga kamao man lagi siya motupi. Ako di gyud. Anak di siya kamaong mugunit og martilyo. Gunting. Lain gyud ang tao mga igsuon. Muna nga kung ang nagkalinlain, mausa na gani na sila, unya ang matag gasa gamiton para sa kaayuhan sa tanan, mulig-on og ayo na nga tigom. Malig-on og ayo. So, sample sa inyong balay. Sa inyong balay na nagkalinlaing gasa or nagkalinlaing assignment. Katong usa, muluto, kaning usa, manghugas, kaning usa. Kung sila tanan mong function, di ba, nindot? Malig-on. Pero ang uban magkaon rag popcorn patong ang tiil sa sopa, di gyud mo tabang sa bulotan sa balay kana problema gyud na. So know your gifts. Because hangtod nga di ka kabalog unsay liso nga naa nimo, dili gyud ka kakaplag og bungas o maabot. Or naa kay liso, kabalo na ka muna imong gift pero di nimo itanom. I mean di nimo ipagamit para sa Ginoo, di gyud ka kakaplag og bungas o maabot. Or naa kay liso nga naa diha, naa ka ana nga gifts. O niya, diha na lang kakutob. Naana na akong Ginoo, niya gani ko gifts, oh. Nyawa ka na mo nga, tanawon na to na sa kaulahian. O asa tapadong. Ato ta sa bunga. Galatians 5. Galatians 5:22. Galatians 5:22 to 23. So naibunga dire.
Kantahon is mga bata. Sige ni kanta sa akong anak, si Kizaya. The fruit of the Spirit, kigitudluan ko nun nila Rachel. Sigihan na niya nagkanta ni the fruit of the Spirit. Tanawa ha? Galatians 5:22 and 23. Ganiha, mga gasa to no? Mga abilidad to. Arita, sa kinaiya. Arita sa kinaiya. Nga naman, useless lagi ng imong mga gasa diha, kung imong kinaiya, dili mauni nga bunga. Kaya duha ra bring bunga ani. Kanang bunga nga iya sa kalibutan, iya sa pagpakasala, o kining bunga nga iya sa balang espiritu. So, ang balang espiritu namunga, naghatag og sa maong bunga, gugma. So gifted tuod ka, nga makamaw kang wali, pero wa kay gugma. Ingon si Paul sa 1 Corinthians 13, bisag ipasunog pa na ako ang akong lawas alang anang tawhana. Kung wa ko'y gugma, walay kapuslanan akong gibuhat. Kuha na to? So, katong gasa nimo, unsang gasa man to atong gipangbasa kaniya. Kung ato ni nga gamiton nga gasa, kauban ni nga bunga pagkalami, ano? Si Pastor Prima ni comment to siya, "Hoy, ay mong bunga, kini mo gi-mention?" Nga ang pangutana man unta ato, kana bang na ba kay nadala nga kinabuhi des Ginoo? Yang tubag kay kani. Lahi man tong bunga nga kanang ang gisgutan nato is pagpanangya or pagdalag-kalag. Kini tagsa-tagsa man personal nga bunga. Ang balang espiritu nga niya nato, muhatag siya bunga. Kini una gugma. No, munang maingon diha, the tree shall be known by its fruit. Mayong ang Christian ko, bakit ako sa bunga? Uy, dumtanon lagi ka. Di ka Christian. Kaya ang Kristohanon na may balang espiritu niya, muhatag maggugma. Pastor, naigugma manggugo sa akong higala. How about sa imong kaaway? Naigugma ka? Wala. O dili ka, ayaha. Kaya ang balang espiritu, nagtudlo man na nimo, mubunga man, nagpagigugma sa imong kaaway. Sunod, naa siya'y kalipay. Tanawan na siya sa tapad, di malipayon. No? So natin problema, payum, anak sa Ginoo. Di ba, naikantay nga na? Sunod, kalinaw. Tanawan na, kamusta mada? Malinawon? Malinawon or gasigig problema hagua po ni napay t-shirt, napay tampuhon, napay ligo, napay malinawon. Ato araman po ng sala. Kay atong January og naghulog-hulog kag 5 kada adlaw. Di ka magproblema karon sa pagpasalamat. O kini akong pledge plus kini ang akong tampo plus kini ang akong wala napay mga alamutan kisa pay wala ka mo dali ni apa man ko dire. Maghinubra pa gani. Thanksgiving. Nag-thank you ka na doon. Nanghatag pa ka. Thanksgiving. Yung naghahanag, alamutan, di na lang tamo atin ng pasalamat. Wala nang andam. Sunod, naipailob. Kamaong mo pailob ta? Kamaotang mo pailob? Kamaotang mo huwat? Magdi na ta kahuwat, magsigig yaw-yaw, magsig bagulbol. Wa na ipailob. Mag-ako usahay, Lord, pasayluag yun ko. Ang kunon yun ako ni Lord, diha nimo o sa congregation. Usahay ba? Kanang mag-atiman kagkalag, tanan na lang paagi, badlungon nimo, dasigon nimo, iampo nimo, nadugay na wala na kagpailob. Gua po ni Lord, oy. Uy, gatingog nang sa gawas. Ay na lang, patingog apil na sa gawas ninyo palihog. Sunod. Kaluoy. Kamao na ka maluoy. Kani ato pag-awayon ka? Na. Di ba di ay mayroon ka kung sa may gusto nimo, gubon ako imong nawang or hiweon ra gamay. Pero karon sa mga taong mubugal-bugal nimo o sa may imong gibati, maluoy ka ba? Luwasan ni sila. Oy, impirno yun eh. Di ni maluwas. Di ba? Gibati pa batag kaluoy? Or maunsa sila. Ito na, mirisi. Mauna diha. Muna usahay ka nang magpasigarbot ang Kristyan ta. O manamin ta diri sa itong mga bunga.
Kay sayon raman eh, pastor, gugma, uyab gud may di gugma. Kalipay, di siyempre malipayan may magkuyog pastor. Kalinaw, malinawon min duha. Unya, pailob, magpailob ba yun eh. Sa imong kaaway ba? Ang silingan nimo ng daot nimo ba? Katong gipanabi ka ba? Naan eh? Nya manghinambog kang Christian ako? Munang kada adlaw agion tag kalayo arong hinluan ta. Sunod. So naay kaluoy unya kaayo. Goodness man na siya. Ang balang espiritu, goodness na niya. Napon nimo. And actually kini siya mga attitude ni siya or mga kanang attributes sa Holy Spirit nga iyang gihatag sa tawo. Na ganin ito itulo nga di niya mahatag unsa to? Omnipresent, omniscient, omnipotent. Unsa man to? The God who is in control, di niya mahatag nimo, di ka control sa tibuok universe. And then the God who is present everywhere. Ikaw og niya kadrewa ka nahibalo kung sa nahitabos tagbilaran. So dili na pwedeng mahatag ni Lord na nga kinaiya niya. And then unsa tong usa? Omniscient, kanang all-knowing. Nakabalo na siya unsay may tabo sa wa pa ta nahibaw. Balo na siya unsay may tabo. Di na niya pwedeng mahatag sa tawo. Kini lang pwede niya. Kining batasana, kining kinaiyaha sa Dios, mahatag ni niya sa tawo. So kaayo, nanatay goodness nga makitaan. Sa una, magtanaw na imong bana nimo. Saan ang taon na ako? Sawa, Lord, eh. Puro na malaman ni ba. Puro ba. Huy, ayaw, puro na pa na ilong. Napay mata, napay. Puro na malaman ni ba. Wa you kay goodness nga makitaan niya. Pero katong nanguyab pa ka, di gyud nimo makitaan iyahang badness. Ang badness na di badness. Di gyud nimo makita ang mga di maayos iyang kinabuhi. Kay goodness ra kanunay. Bisag pakitaan gani kag paluod-luod na siya, goodness ra gud gihapon. Pero karon naminyo na mo, wa lagi kay makita ang goodness sa iya. Simple, mga asawa, wa lagi makita ang goodness ilang. Hello? Sa uyab pa, mangutanag, nakakaon na ka? Sa naminyo na, inig-uligi kag trabaho, nakakaon, nagmanok. Napatok-tok, ag manok. Kaway batasan, mga banahan, no? Tinuod na, dili. Bisag alas 3 kadlawon, mangutanag, nakakaon, natulog. Nakakaon na ka? Pag minyo na, mauli, agmanok, napatok-tok. May pangmanok. So goodness, lain na karon, magtanaw kasi mong bana, grabe na akong bana. Niliwat ng gamay sa Ginoo. At least naigamay, no? Lami po din na makatawa, tagamay, aron tang makahigmata. Nanay, goodness. Bunga na ni, bunga. Unsa ka nito? Bisan pag na kay gift, kinalamian ni mong tingog. Unya, wa kay goodness, wa kay kaayo. Na may uban nga nahigugma ra kay lami, kay tingog, bantay lang mo inig magkuyog na. Napay uban nahigugma kay lami, kay musayaw na. Hala, na-develop, gugunia kay lami, kay mo nga na, oh. Hello? Lami mo pa Michael Jackson, may nga. Nagugma na siya. Yung saan mo na magkuyog mo, sayawan na lang kagwa mo'y bugas. Naunsa man tao na, oy. Kabalo, mga igsoon, blessing ba kayo ng mga banang kamaong mangluto? Sa iluad yung kumi. Asa tos, mami? Muluto ba po kagwa gay lain. Sama sa bulad. Nagsalig po ko niya, kay kamaong siya maluto, mag-YouTube university raman siya. Kuya Jonel, mambere bless, kayo mambere, oy. May nga na nga Kuya Dan, grabe. Ano nga na mangluto? Pero, mangluto mi, oy. Napa mo? Okay, ari sa tadre. And then, pagka maminato doon, ano sa man eh? Nasa isulti yang himuon, nasa promise yang himuon. Mayan ba na, mauli kong lasais. Pag sure, lasais lagi. Karon kanigikan siya og
Lunes, alasay sa Birnes magid na uli. Maminatud-on gyapon. Mga anak, maminatud-on ta. Tug-anan ginato sa tinuod nga ma. Kanang maura gyud ni ang among bayro noon. Di kay pakapinan. 30 ra ang amutan, nya mayo tag 100 ma. Makakabalong wa gani say isnak. Kay imo iamot dito. Nya imo panglimbungan, manghulam na siya. Maminatud-on. Sa atong mga pasalamat sa Ginoo. Sa atong pagsimba, sa atong pagdaig, nagmatinadaanan ba ta? Na? Minatud-on. Ako lagi ning nakit-an minatud-on mga igsoon, kaning pagkamatinud-anon. Makit-an lagi na nako ni basta nahigugma ka. Pero wa ka nahigugma, di gyud ka matinud-anon. Di ba? Mutsa tong imong uyab di akos plaza hapit na may guglite. Gakusok ang bagyo nga tumba na mga muadto gyud ka. Tinudanon gyud kay kasi yung sabot nga magkita. Kaya nga naman nahigugma ka. Pero wa na ka nahigugma si imong pastor. Oy, prayer, arita, dati bulaton, arita. Bala mo na. Kapoy kayo? Kabalo ka? Kanang taong nahigugma di kapuyon? Pero kanang taong wa na nahigugma, bisag bago pang nibangon, gagitorade pa gani. Nag-inom pagkubra, kapoy kayo. Man nahigugma. Na? Baling explain. Gi-explainan gyud kog ayo sa akong wife. Sa nanguyab pa ko niya, first time na akong moadto sa ila. Iyan akong gi-explainan tanan, layo kayo, lapo kayo, lisod kayong agianan, kanang agianan, murag agianan o ba? Sige ra ko yung kasayon. Sayo na. Kasayon. Kinasayunan. Total, maligid ko. Duha man po may dali. Nga na, maligid-ligid na to. Sayon na yun. Pero magkuyong na, haguabot inyo ha. Oy, kapoy gato dito. Di natambalik dito. Sunod. Napa? Pila naman na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, number 8 and number 9. Pagka mapaubsanon, wala. Mangita ko na itong mapaubsanon, ano ba? Lisudang pangitaon ng mga mapaubsanon, no? Ayaw na pa mo? Asa mo tos kay Gaspar? Nas Gaspar, ano yung Montesilio? Tos gawas? Tora? Kami, mga papat, tabangan mo nag-away. Sorry kay Atilos. Sa usaon mo nag-amping awayon, sunan na mo. For example lang, amo ko pong giampingan. Gihulaman na mo ang duha ni mong kadramte, nabuak man. Moon sa ganito, Bro Gerson? Moon sa si Bro Gaspar? Bro, nabuak ba di ay itong baril? Katubang gigamit na to sa Thanksgiving. Hoy, example rin na, mudako po rin ng atay. Pero na ay mga taong, tanawa, mga danghag, mga sila, di, ilisan gito nila, ilisan gito. Na yung mga taong hingana. Nindot biyan yung pagpaubasa man to, pagka mapaubsanon. May nga na si Ate Los og sa mga anak. Pastor, mapaubsanon man na ninyo. Usahay ra ba? Kay mailan tas mga taos gawas nga mapaubsanon. Pero sa atong kaubas balay na wag gyud tay ayo. Tinood? Ngisi-ngisi bitaw ta pero di ta man nagbag-o, wag gyud tay kalipay sumaabot ani. Nindot punon ta ba nga kada kadungog nato gwali, nakuhaan po gamay na itong buling. Hangtod nga sige tagpaminaw nagkahinlo, gyud ta nagkahinlo. Kay nara may mga taong sige pamati, sige wag gyud lamang na hinlo ibig gamay. Dahil kay putlag sungay. Kamo mga daga, timan-ig yun ninyo. Kadi gyud ka kakitag demonyong kinaiya nang nanguyab na nimo. Ayan, bisan pag mga pastor. Giingnan gyud ko sa kong asawa katong ulitaw pa ka. Tinunguyab pa ka nako. Nabuutan pa ko nung adto. Ako po siyang ingnon nga, lahi nalagi ka sa una. Kadigo ka musukol. Ikaw bitaw ka tudlo na ko. Oh, grabe mo.
Naunsa naman tao ni oy. Ako siyang gitudluan sa una ba nga, ikaw ba, bisag, ano man ka, nga di man ka mo tingog. Di ba, wala man mo ito gibuhat, gipasanginan kay nga na kay, sa school, maghilom naman dyan siya. Unya mo kalitra siya, og hilak, ding mugahi. Unya, mga, kuwansa, kasing-kasing na di ay mo nga bugto. So, anong wala man po ka ni tingog? Niingon unta ka, nga dili to ako, to inyo nakitaan. Anong gahilom rin po ka? Di ako siyang gitudluan ba? Rason ko, di man na sayop mo rason. Karon gaoba na me. May paywa tudlo Lord. Nga naman, gusto na kong tingog ba ipagawas kinong makabalok og ngaon sa kabagi lumilom na kanitingog man. Ay, sakita man di ay. May paywa ni tingog. Manang, og na di mo tingog, ayog yung pugsag tingog. Kabala mag-on sa inyong awaya. Kamo, psst, dali, istorya ta kay. Mamauli na ta. Kining magtiayon, pag naay problema, kung wa ka nagbasag Biblia, muda ko ang problema. Nga naman, ningon ang Ecclesiastes 3, there's a time of peace and a time for war. Or a time of war. Gusto dyo kang magmalinawon mo, bisa gubat. Nya a time of peace, naghilom siya, di siya gustong musulti. Kaya kung musulti siya, masakitan po kag ayaw mo dako o ayaw. Nya pugson man mo pasulti. Di man ka kamaong mo analyze. Nga naman, di ta kamaong mo ilas panahon, di po ta makamaong mo sabot sa sitwasyon. Kay wala tay discerning spirit. Pag nakasala ko sa kuwasawa, pag maghilom na siya, na nga unta. Ni ra ko tinggan, no? Di ka mo tingog, bahala ka na. Dili nga na, siya di lang sa kay gamument pa siya. Kasabot mo ng gamument? Ihatagan pa niya kahigayunan ng iyang gibati. Muna'y natural. Pero ang dili natural, nga pugso ni mo siya, mag-uli na taba, magpinasaylo, ay na magbuot kang galagot pa siya. Gusto rin ato bangon, mo nang nangka. Hinog na, karon na yun. Hilaw pa man. Gusto mo ingana? Or magtubang kas orasan, alas 12 na, silang na adlaw. Musilang og tungang gabi, problema. Oy. So, naa kay gift of the Spirit, unsa to? Discerning of every spirit. So, makaila ka kung malipayon ba ni, or magulanon. Kung nagpakitang tao rin, pangising-ising rin, pero nabasa ni mo siyang mata, dunay samad sa iyang kasing-kasing. Bita to ilang gibisita dito? Okay raman ko, lipay kayo ba? Okay ra ko. Pag sugod, nagsulti sa tinuod lang, gisulti ni mo na, hilak na. Muhilak na. Ano man, di lagi ka may okay nga, di ka okay kay naibawaan. So, asa na ko pagka mapaubsanon? Gining pagka mapaubsanon, asa mo ta mangitaan no? Magdungaw si Lord sa mga simbahan, mapaubsanon. Tanaw pastor. Pati pastor mo ingana si Lord. Luuyan naman kaayaw ni, no? Ato na po ko sa laing church, mapaubsanon. Wag yun siya nakitaan. So, tuduan ta ni Lord sa pagpaubos. Di ba, mag-pray ka, Lord, imuad ko mapaubsanon. Tagaan, kagdagang problema. Kano sa man ka makibalong mapaubsanon ka? Kanang naa kay atubang. Di ba? Lord, tagahay kong kalinaw, padadan ka kasamok. Unya, sa pag-abot sa kasamok, malinaw na gyapo ka. Thank you, Lord, naangkon, gidain na ako akong gipangayo. Sa panahon sa kasamok, amo yan ang Ginoo. Oh, kalinaw yung mga gipangayo. Unya, tagad mo lagi ka ng mga samok-samukan. Hello? Usahay, ngayo, tagkalinaw. Unya, kita di ay ang kasamok. Unya, Christian man ko, Lord, peacemaker ko. Wa ka kabalong tibok, barangay, nagubot tungod ni mo. Di ka maulaw. Are pa ta. Katapusan. Naingon siya, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Ikasiyam. Katong na yung mga motor din
Before mo mamauli, panangtangin ninyong brake, tanan, at tubangag likod. Kining pagpugong sa kaugalingon, mura nag-brake sa motor. Ngaw kung wa kay brake, sige yung kang kadosmog. Sige yung kang kabangga. Sa tsinilas sa imong gi-brake. Nyagbas imong gi-drivean, nya wa ay brake. Sa ano mo na? So daghang nagka-problema ka, og mas need ako imong problema kay wala kay pagpugong sa kaugalingon. Di ba? Itong illustration bitaw sa bata. So kabuok ra gyud niyang bata, nakapalit siya mahal kayong sakyanan, makahimo siya palit og pulo ka sakyanan ing ato ka mahal. Tulo ka adlaw gi kasi ang pagpalit na abugan niyang iwashing-washingan. Lo, sabon na. Karon iyang anak kadula-dulas tubig, pasilit-pasilit. Nak, ayaw ra nak, lakaw ra dito pagduwa. So gibuhian ng bata, gibuhian sa bata ang hose sa tubig. Nagpunit siya bato, kay gisugo bayag pagduwa-duwa. Karon kay ang bata, kay gasuwat-suwat man sa sakyanan, dito spikas. Nya di asya spikas gawasing. Perting gasgasa. Paglibot niya, pagtanaw niya spikas, bag-o kay sakyanan, gas-gas na kay gisuwat-suwatan. Kuha siya bunal, gibunalan niya kaayong kamot sa bata. Nakuyapan ang bata, kadugo. Pagtanaw niya siyang gigunitan, puthaw man di ay. Gipunit niya ang bata, karga sakyanan, gidala sa ospital, pag-abot sa sakyanan, giatiman na sa doktor, and then, ningon ng doktor, wanted tayo mahimo, gupok mangyod ang mga bukog sa bukton. Putlon gyud ang bukton sa bata. Guol na kayo siya. Nga naman, pwede mo siya mapalit. Huwag dagan kayo sakyanan. Niya, wa may kamot mapalit. And then, nakamata na ang bata. Lipay siya, nakamata. Nagipang putos na ning anin na lang kutob. Ningon nagbata, Daddy, kano sa di ay mo balik og tubo akong hands? Perting looya. Nibalik siya dito sa kyanan iyang gisipa-sipaan. Ikaw mo nakaingon. Ngayang gitanaw tong gisuwats bata. I love you, Daddy. Mag-amping ka kay wa nas mami. Hala no? Kumo na din mo sulat ng bata. Illustration na gani. Pero na ay lesson. Pagpugong sa kaugalingon. Wa tay self-control. Sa ato pa, bisag tanang gasa giingon sa 1 Corinthians chapter 12, naa sa imuha. Kung wa ka aning mga bunga, walay hinungdan na nga mga gasa nga naani mo. Nasabta na to? Now, ikaw ba tag-iya sa gasa? Gihatag lang nimo, no? Amen? Ikaw ba nagpabunga? Ikaw ba nagpaginansya? O, dili. Hihatag na gyapon ang bunga o ang ginansya. Kining gasa o kining mga bunga ang maghatag nini ang Dios Espiritu. Dili imong bana, dili imong asawa, dili imong mga anak. Mauna nga tuwa ka sa Dios nagpakitabang kanunay. Amen? Usay kabsan kog pailob sa akong mga anak. Gagmay pa gani. Tagalogo na ko ha, kay kadungog na po to, awayon ko to niya. Yung firstborn. Suko na kayo ko. Lactose juga na karon. Nya kay iya man po kong sagitan. No! Mo naman po. Kawan ka anang suko ka, mo sagit ka, nya sagitan po ka? Kasi mo gibate. Ang imong kasuko, mas nidako. So mauna siya ang problema. Kulang sa pagpugong sa kaugalingon. Now, unsa daw to? Baliko na to. Tong siyam kabuok at ihapon. Okay, una. Gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatudon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Siyam. Uno mo naman lagi na. Siyam. Kining siyam, niingon ang naas ubos. Dungan tagbasa sa naas ubos. Kining tanan, wala masupak sa bisan. Balik tas verse 22. Verse 22. What if ang nasod sa Pilipinas maghimok balaod nga ang nahigugma prisohon?
ang kamaong ang naay kalipay pamultahon. Ang naay kalinaw, ang kamaong mo pailob, kining naaaning kaluoy, kining naay kaayo, kining mga matinud-anon atong kasuhan. Next. Kining naay pagka mapabusan ang pagpugong sa kaugalingon, Scorpio ni sila. Tanawa ra gyud ang tanang gihatag sa balang espiritu nato. Walay balaod nga misupak ni ana. Sa ato pa di ka maglisod og tuman sa balaod kung naani mo ang balang espiritu. Og mao ni ang problema sa mga Pariseo. Gatuo silang nakatuman sila sa balaod. Sa mata sa tao, pero sa mata sa Dios wala man is ilang mga kasing-kasing. Gifted sila, kamao kayo silang mangwali, kamao tanan. But wala sila ani. Ningon siya, wala na supak, bisag unsang balaod. Kuya, wag na balaod nga na, no? Psst, malipayon man ka. Priso! Ikaw, kalinaw na? Kalinaw? Usa man na inyong kalinaw na diha? Psst, pandak pa na sila. Kanina, guyab-uyab. Gugma. Dako, pusa siya dayon, pusa siya. Kuya, wag na balaod ni supak, ane? Ningon ang Biblia, walay balaod nga nagsupak, ana. Nganong nagka-problema ta? Kayang atong gibuhat kanunay supak sa balaod. Kuha na to. I guess, sakto na, enough na. Dili na tamo sa next na po lang mga kagabion ning ato ang topic mapadayon tungod kay di man gud pud nako pwede nga laktawan ning gasa o kining bunga kay daghang Kristohanong wa kasabot ani. Again, kung gifted ka sa Holy Spirit pero wa kay bunga ang imong gasa walay pulos. Kuha na to. Mura ra magagnay motor. Nya nagian nimo tong imong kaubas simbahan di nimo pasakyon. Wa kay bunga. Wa kay bakride. Na? So dapat og unsay naa nimo, unsay gasa nga nasa imo, mubunga sad na siya. So ayaw kalibog ani. Naay gift, naapoy fruits. Og balanse ni siya. Sulay ko padagan og multicab, wa ligid pikas bahin. Maabot mo. Gatagilid ba? Kabagting-bagting ning molye respi o kaning yantas pikas kay way guma sa pikas ray nay guma. Tiga tagilid na ng biyahe ana. So, ang Dios Espiritu Santo naghatag siya kanimo og mga gasa. Og kana nga mga gasa imuon nimo nga magmabungahon na sa imong kinabuhi. Because once again, useless kaayo ang mga gasa nga naa nimo kung walay bunga. And pwede nga kana nga gasa mobira nimo ngadto sa impierno tungod kay ang maong gasa nahimo pahinuon nimong mapagarbuhon ka. Ang Diyos magpanalangin natong tanan. Let's close our eyes. Heavenly Father, thank you for your word. O balahang Espiritu, salamat kaayo nga ang imong mga pulong among nadawat karon. Tabangi kami. Nga tan-awo namo unsang mga abilidad, unsang mga gasa nga naa kami. Og tabangi sa mi Lord nga makakita mi sa among kaugalingon sa maong mga bunga. Kanunay kami nga nakakita sa problema sa ubang tao. Apan wala mi nagtan-aw kung naa ba mi bunga nga pwede namong ipakaon. Itabang adto nila. Salamat Lord. Whatever gifts nga nadawat namo gikan nimo, amo ning gamiton para sa kaayuhan namong tanan. Tabangi kaming makaangkon kaming prinsipyo. Pinaagi sa imong balang Espiritu nga sama kanimo o Jesus. Nga always gayod nga priority ang uban. Gigamit ang tanan nga mga gifts sa pag-alagad, pag-priority sa uban. Samtang ang bunga makita, kami usab. Among giampo Ginoo nga di mi magdugay sa simbahan nga wa na nga bag-o, wa na nga usab.
Nga dili mi magpadayon lang maminaw, mulingkod. Ba't kami na ay mga gasa nga among magamit ug mubunga gyud mi Ginoo. Makakaton kami sa paghigugma sa among isig katawo, labi na nga to mga tao nga nagpasakit namo. Makamao kaming maluoy sa among isig katawo. Lord, pasaylua kami sa daghang mga panahon, sige ming mag-self-pity. Abation na murag luoy mi sa among kaugalingon. Pero wa gani mi kahibawong maluoy sa among isig katawo. Tabangan minimo Lord nga maanaa usab kami pagpugong sa among kaugalingon. Ang imong goodness makita diri namo. Lord, kining siyam nga imong ihatag namo nga bunga, pag nakita ni sa mga tao dinhi sa among kinabuhi, ilang makita ang Kristo nga dili makita. Ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo makita diri namo. And thank you that these attributes of the Holy Spirit maangkon sa matag usa. Madawat namo. Asa man mi weak, asa man mi huyang, diha minimo pagalig-unon Ginoo. Nining takna sa kagabion, ablihi ang tambuanan Ginoo. Ablihi ang imong ganghaan, ang imong gingharian. Ablihi ang tambuanan sa kalangitan Ginoo. Iyabo ang imong katapusang dihog diri kanamo. Yes, Jesus. Samtang maawito ning maong awit, pagbilin og mga pag-ampo, mga igsuon kay mo ni rason nganong ni ata. And after this, pwede na ta nga magapamauli. Lord Jesus.